Fabric Blinds Supply here in Dipolog City. And today we will be showing to you the catalog and some of the samples that we have here. But before that, we would like to share to you what are the advantages and reasons why we should choose fabric blinds over curtains. Exactly, partner. So, Yes. first, ang fabric blinds, dili na kakinahanglan maglaba compared to curtains. So, dili naman siya kinahanglan labahan, dili na ka magasto og laundry, dili na ka magasto og sabon, dili na ka magasto og time sa pagpanglaba. Labi na og wala kay kuan, dahan kang cortina imong gamit, dahan kanya wala kay washing machine. Limited pa jud imong tubig, magasto pa kag sabon. So, dili ka sa kuan, dili ka sa imong pilion kay fabric blinds, dili na ka one time lang ang imong kuan, itaod na lang ni, then imo na lang siyang i-maintain trapo-trapo, wala na ilaba-laba. Dili po siya time consuming. Yes. Kaysa manglabata, dugay tag humay sa kabaga or kadako sa curtain. Napay posibilidad mga palot pa atong kuan, atong kamot ug kinuso. Oo, nagidjol. So, Exactly. sa mga naglantaw di ana guys, pili na jud mo aning ang blinds kay dili na jud ka mahasol. Yun jud kay quality. And second is that ang blinds manggod, though blinds have reasonable price. Why? It's for long-term money. Kasi unlike siya sa curtains nga magbansili-bansili pa ka every month or every year baka ha. Diba? And hassle na kayo siya. Unlike sa blinds, pila na mo siya kay years magamit. Diba? Makatipid kay ka nagsigira kagpalit og curtains. Alas kay siya kwarta. So, mo po na one of the advantages of fabric blinds. So, wait lang siya. Next is Ang ikatulong nga advantage sa fabric blinds is kung ganahan, two-way siya. Kung ganahan kag hayag, pwede. Kung ganahan kag ngit-ngit, pwede. So, o ganahan ka nga, naay mosulod nga kuan, mosulod nga hayag sa imo ang room. So, iani ra siya nimo kay naman siya mitawag ka ng sa gitawag ni partner kaning see-through. See-through na siya yung part nga see-through. So, if dili na kakinahanglan nga imo pang anaon compare sa cortina. Kay og cortina man gud guys, ug ganahan ka og kuan, ganahan ka og hayag, kinahanglan pa nimo nga imo pa siya giana tanan, imo pang abrihon tanan. Which is sobraan ka hayag, di ba? Whereas if kaning blinds kay iana ra siya nimo, iana. Depende sa unsa ka hayagon nimong ganahan. Then ug ganahan mo kag magnit-ngit, imo ra siyang iana. Ana. Di ba dili na siya kay ang kaning nga part natabunan na po siya sa part di adto. So di ba nakita ba ninyo ang kuan guys kanindot sa blinds nga two-way siya, dapat siya kuan. Ikaw ang magbuot bitaw sa imong kahayagon nga gusto. Unlike sa curtains nga, wala pang pud ate curtains nga buslot-buslot, di ba? I don't know, pero wala pang mikita or kita. Ug naaman gani curtains nga see-through. Unsa man nimo ini kagabi na sa inyong kwarto, matulog mo, magnaay man lantaw ninyo sa gawas, makita mo, di ba? Di ba? Kita na ninyo. So, ug ako ninyo, go for blinds na jud. So, lastly lang, ma-share na mga about window blinds is that grabe kadaghan ang designs kay mo mapilian. And I don't know if maklaro, but nindot kayo ang quality like it's Goldman ata, no? Yes, gold. Nindot kayo siya in person, di lang siya maklaro sa camera, but nindot kayo siya in person, grabe, classy kayo siya lang tawon. And aside from this, daghan pa kayong what you call this, designs or colors na mapilian na mabagay sa interior or sa color sa inyo ang house. Diba? And aside from that, sa ba? Kuan man good. Murag na siya og kuan. Naano mo siya technology nga time. Murag kinahanglan na ta mag-transform kung ang media gani before kay newspaper pa ang gamit. Karon paperless na guys. So mura na po na og blinds. Mura na po na og sa ani nga situation. Kung before magkortina-kortina pa ta, karon mosabay na punta sa uso, diri na punta sa fabric blinds. Although murag dili siya pareha og price sa kortina, pero one time naman siya, one time payment. Then sa amuha pa dyan nag-i-offer ninyo nga installation, wala pa dyan na installation fee. Free na siya. Ang imong bayaran is kanilang blinds.
Yes. So, inaana, kanindot ang among kuan. Hassle-free. Di na Yes. mo kailangan ka mo pa'y magtaod. Unlike mo palit kag kortina, Oo. tapos kagasto pa mo, tapos ka mo pa dyan magtaod, di ba? Mabalaw pa kag taod-taod itong katong inaana o. Kung What do you call that ba? Kung sa uban pa kay mag straw, di ba ilang gamit? strong gamit. Tapos ila pang tunong-tunong pa nila. Of course, if wala mo kabalo, by the way, among ang pag-open, ana, is that, for example, yung nana niya siya. Ikuan pa good partner, kung saan pag-open, ana siya. Ana siya. Ang inig-open nimo diri siya nimo kung anon sa katong likod. Namugoy uban nga magdibog sila sa pag-open. Imong birahon diri sa likod nga kaning hukot. Pag ipabalik nimo diri na pud ka sa pikas. Sa front na sad siya. Na diba, easy kaayo na siya. Lagi, no, diba? Lahi na dyan kayo ang panahon ron, grabe na kayo ang innovation ron, no? Daghan na kayo nga usog. So, ano siya yung, cord? Cord to, diba? Crystal. As you can see, crystal cord. So, mo siya mo ma-share about sa window. Naka dyan last partner. Naamo siya, dahan-dahan siyang klase sa blinds, guys. Pero nganong diriman mo sa amo ang blinds mo palit? It is because among blinds kay fabric, dili parihaan ang uban nga plastic. Magkakuan, naman katong before sa amo ang school, pagkatong na nga, kayo haras kayo, harsh, dili haras. Harsh kayo mo gamit ang uban nga estudyante, nagatibulay ang nangana na diri ang katong plastic, uban nga buak. So, mo to'y disadvantage niya. And, yes, we never substitute quality for price. Lagi. Thank you! Exactly. So, if you want to send your inquiries or orders, if ganahan mo na mo ipa-quote or na mo ipa-estimate, you can check or visit our page, and don't forget also to like. We have a fabric Blinds Supply Dipolog, Pagadian, Oroquieta, Dumaguete, But though siguro di lang mention ta na ng pages nga we handle sa fabric blinds, but you will link it down below sa description. So also our contact information na din we will also put on the description para you can reach out to us easily kapag naamoy orders. Kaya ganahan po mo nga, mahibawaan ninyo nga, pila inyong magasto sa anang nga kuan, if interesado mo, murag nakuan mo sa among gipang yama-yama diani, pwede ra ninyo i-send ang sizes sa inyong patauran sa among Facebook page para among i-quote, and among i-send sa imo pila ang pwede ay ang imong mabayaran sa imo ang patauran. So, we make it very convenient and efficient for you. Kami na bahala. Ang inyong lang buhatan is na mamili mo kung sa designs na inyong ganahan. So, kami na bahala na. Kami na mo add to ninyo. Kami na mo hatod sa blinds ninyo. Kami na mo taon. So,